Hello guys, butan kayo akong inahan, kugihan kayo mananon. Muni ihang mga tanom, mga dragon fruit sad. Pero naasay talong, wa pa namunga. Wa pa namunga tanan, wa pa namunga. Pero naana si bulak. Naapa siya bulak, namulak ta siya. Darang talong. Karon naan naman tanawa ang iyang talong, diba? Diba Bisaya ni siya guys. Pero kanina apay putot na buwak. So hello guys, naana siya, na siya ay bunga, nasad siya ay buwak, naa siya. So nakakita mo aning kamunggay, among gibutang sa ligid, tanawa sa ubos. Diba gibutangan na namog ligid, pero nanguan na ng salingsing na ng salingsing na guys, nalingsing na. So hello guys, naapay dako na talong. So kani among talong Bisaya arg hapon ni siya. Unya lahi sa dito katong kuan purple. Pero kani di ni siya purple. Bisaya man eh. Oh, di ba? Diba Bisaya? No! Oh, Bisaya. Bisaya man jud na ang mga talong. Pero naapay gitanom siya. So, guys, ang akong ilaan ni guys, fruit na siya, di na dra. Fruit nga katong pink, green pa na siya. Ang akong hunahunaan na unsa ang iyahang color ana na unsa? Asa na to? Akong picturean. Yellow ba ni siya guys, o pink ba ni, or purple ba ni, or red ba? Wako kaybaw. Pink ba na siya, wako kaybaw. Anak niya. Hello, kada kong sa ulod. Nga naman. Look, yaw din. Uy!